Tungod sa sunod-sunod nga mga kaso sa hikog sa mga taytayan sa Mactan, ang kapulisan sa Mandawi bukas sa suggestion nga magbutang og mga personal sa dapit aron ma-monitor ang mga taytayan. Si Luan Mirondina sa report. Kagahapon lang, adunay 16 anyos nga babay nga gikatahong miambak sa Marcelo Fernan Bridge. Luwas ra hinuon ang maong babay human ma-rescue sa usa ka mananagat samtang gautaw-utaw kini sa dagat. Sa among nakuanan god, gikasabang ko na to siyang mama daw before siya may ambak. Unya kanang nakuno na pagkaluoran ko ng bata. Matod ni Police Staff Sergeant Roji Cabra, Desk Officer sa Station 5, nganing buwan na lang nakatala na sila og upat ka mga pag-ambak sa duha ka taytayan. Tungod ni ini, able sila sa suhestyon nga magbutang og personal sa taytayan aron kalikayan na ang mga susamang insidente. Mas maayo unta nga naayon tayo mo kuanon ta sa bridge unta mo bantay nga kuan kay matag karon og niya dito wata kay bawo sa utok sa tao gud. Nga mo atin tubog suicide. May ganito buhi. Apan giklaro ni Cabra nga ila pa kining pangayuan og opinyon sa ilang labaw. It is good nga naadyo yung mga precautionary measures din na sa bridge, lalo na nga daghan na mga incident na hitabo. Kung makabutang og post din permanent post, mas maayo di siguro, no? Or asog na itong gihimo karon magpatrolya na lang din no? But every time nga naay responde po, mapulat po itong mga mobile cars. So this should be a designated permanent nga personnel nga nakadetail din sa bridge. Uban ni Lian Sinkulan o Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.